Libo ko sa kong katao ba? Mag-vlog ko ani, o magpadayon ko sa kong pagkakunanambal. Vlog ko, di po magkwarta. Kaya wak po views. Manambal ko, wak po magpatambal. Di ko kakwarta. Naglibog ni ko ng kalkiya ba? Uy, Noy! May buntag, Noy! Ikaw to sinasitaw? Uy, bintaha. Nagkaanin na isa o. Sige, kalaga na po mo dong. Magpatambal ka o magpatagna? Ay, dili, Noy! Magpatambag ko rin mo! Kaya hani mo? Ay, kasayo na kayo ng problema mo. Di ko na rin. Di ko na rin. Sayran ka dong ha. Nako'y tambag din. Wala ay bukti. Unsa man na, Noy? Adi, hindi na po pilay kaya ni mo. Ah, sige, Noy. O kung sa'y makaya na ako, ihatag na ko nimo ang tanan. Sa kayo problema ni mo dong? Dako kay problema, Noy. Tabangin ko, ba? Saan nagkadako ang problema ni mo dong? Ah, gamay ra ba unta, Noy? Pero bisa gamay ra unta ang problema na ko, Noy. Ilamang dako, Noy. Sige, sayre ko kung sa'yo problema ni mo. Gipalayas mo ko sa mga, Noy. Ay sa dong, manong ipalayas mo ka sa inyo dong? Kini man ko si Papa, gamay resipit na ko, iyamang dakoon. Sige dong, asuyi ko kung sa'yo hinungdan sa tanan. Kining hitabuan, Noy, hubog ka ko. Niuli kog balay, palapkap kay akong pananaw, kay gipalong nilang suga. Dahil dong, naunsa man to dong? Aning hitabuan, Noy, ngit-ngit kay sa mong balay, wa ko katultulog sa among CR. Yan dong, naunsa man to dong? Matay, Noy, bisag alimo nga ako pananaw. Katultulan may ginako ang arinunan ni Lula. Dayon dong? Ah, dito ko nakalibang sa arinunan ni Lula. Nya, unsa may koneksyon na nang palayas kasi yung balay? Mao to, Noy, pagkabuntag, nawasan ako, gisuko, man ko ni papagpalungan. Matay, Noy, pagkuha na ako sa kaldero, Noy, nanimahom ang tae. Dayon, unsa man po na itabuan na dong? Kaldero man itong nakaliban ako gabi, puno pa yun og bahaw. Ay, pagpalayason na dong, bumbuang, manakandako di ay. Pauli dito, samok, manangkanako. Suro na yun, disturbo ka na ako. Hubog, ba itong higayon na, Noy? Unya, Noy, mabayad pa ko sa imong pagtambag na ko. Ah, dipindi ni mo, huwag na kay kaya. Diyan na kay Noy, wag ko lang ikadalit nimo, kaya yung kaldero, Noy. Unsa man kinuha dong? Ah, gato na akong kalibangan. Buang kay puspos, nasi mong ulo doon. Buang na matawhana. Binlan, kaldirog nalibangan. Ay, Noy! Ikaw to si Sito? Balay panggitan ako ni Munara, man ka diri di ay. Sa may tuyo mo dong, magpatambag ka? Di na rin ba kung matambag? Dili ko mong patambag, Noy, oy. Mapatag na. Sige dong, dito dali dong. Salamat. Kung sa may gusto mo ipatag na dong? Kuwan mo Noy. Diri birog RM. Tagna ako no, makadaog ako. Bisa na para mo dong, bi. Basis kung makita, kadaog ka dong. Pero, sa 123 kasultada, kusa ka makadaog. Parang manok nga ika-123 nga itari, hindi na nga pamanok-manok, nga mauna, sigurado yung kung mudaog ka na. Pagtarong Noy ba? Lagi! Ihurot na yung kwarta, makadaog lagi ka! Sige Noy ha. Irot ako Noy ha. Unya Noy, pila pipahid ako sa pagtanan mo na ako. Ay dong, kanay mong daog, magtunga ta. Basta baliki ko pagkaugma ha. Sige Noy ha. Salamat kay Noy ha. Bye ko Noy. Yan dong, musta? Kadaog ka? Na, puro kapili ay, wa kay klarong nagna. Ano naman dong? Amam tayo kung makita sa imong parang nga mudaog ka. Daog si mong kabuang, nahurot pagigbaligya kung duha ka baka, nahurot nagsugan. Ikot sa harik eh, malaran ka kutro. Imposible jud kayo mapildi ka. Pildi na gani, imposible pagyapon. May kamot mo ba? Mao din po napildi ka. Gano mong kuno, kung sa may nakita di mo daha. Yati yun. Mao din napildi ka. Kaya ang diwindi nga nagpamanok-manok. What? Ang iyam na yung kunta di ay. Ganti, mapuday na pamanok-manok. Kung sa maninoy nga, nahurot mang kagaptan ako baligya. Dodong, ay na nagbayad sa pagpunanag-ano ay. Kanilang kaldiro dada sa inyo ha. Kung sa maninoy nga, bugat-bugat maninoy, nanipo pagintayin oy. Ay, nagreklamo dia. Tati nga natin malungagog mo. Okay tayo. Tira ko noy, bahay lamang ni noy. Atos ako.
ito sito na. Tambal ka. Ay, kanang klase sa sakit, tambalan ko na. Kunya na, mutambal ka gubag-gubag. Aw, kasayon, anak. Supsupon ra na, oy. Muntap-tap juga na. Supsupon yun ako na, kaya maayo na mubag ka. Asa na mubag? Kita na ko sa mubag. Dala na, kini akong tumoy na ubag. Ang tumuya man. Kini ko lang kung tumoy na itutubak ay na ubag. Bahalag, walang ka na mong tumoy. Ay, kung pasupsupa na. Wadyo kay kaloy na ko na itutubak na kung tumoy ba. Panahan ka, supsupa na kunay na yung mong tumoy niya.